Ambalya, hindi lang anay ko sa tatay kakakaninig, pero hindi ko nanay ko amayan, so padaralo ko nukano sa imo. Five. Ganyan ko, meron ka na. Meron ko, ano? No? Yan na. Dali, tay. Ay, dali pa. Ay, okay lang, tay. Hi, Nay! Ngayong hapon. Hi, ngayong hapon, Tay. Happy birthday. Mahapon kami kakanin, Tay. Nagpadala si Marian kakanin. Pero ikaw lang kung anay mabayad. Ha? Ikaw lang kung anay mabayad. Ambalya, hindi lang anay ko sa tatay kakakaninig, pero hindi ko nanay ko amayan, so padaralo ko nukano sa imo. Five. Ganyan ko. Meron ko, ano? No? Yan na. Dali, tay. Ay, dali pa. Kaya ba siya? Adri lang tayo. Di ba sinusayad siya? Oo. Kilain nila pa matiyag sini. Ay, okay lang datay. Yan ko lang ma-pray tayo kakakanin. Sige, ito mga bata dito ni. Birthday time! Birthday daw. Happy birthday. Thank you. Bye. Ayun. Para permissive ko no tayo. Kaya ka ba? Siyempre naman ka na siyang gabi eh. Ha? Ikaw naman na ng gabi. Naninig ko naman. May message time. May ambal ni Marian. Sa pinalangga ko nga tatay ito, happy 85th birthday sa imo tay. Bisan wala ako sa presensya sa imong adlaw na tawhan, unta na sorpresa na kagamay sa tabang sang taga-surprise. Wish ko lang tay nga mas madamo pa nga tuig ang maabot sa imong kinabuhi kag palawigon pagid sang Ginoo kamo ni nanay. Tagatagad sa mayad nga lawas malayo sa mga dautan. Damo nga salamat kay hangtod sa karon. Ara gihapon kamo gagabay sa amon saksi sa tagsa-tagsa kag mga buhi ka imo mga bata kag kaapuhan. Pasensya lang po kay imo ako sa akon babangitaon. Itaon niyo pa muna tay. Salamat kay sa kalipay kag kalisod ara ka pirmi sa tapan hinanay.
Kabalo ko, ikaw may ginabatyag man, pero laban para sa pamilya. Enjoy your day and spend your money wisely. May God bless you all. We love you so much, tatay and nanay. Happy and kisses all the way from Hong Kong. Marian. Mads, ari na lang nagbibig. Ay, may isa pa ka ano tayo. May isa pa siya ka regalo sa iyo. Kaya mo na, pirahan niyo tayo. Pirahan ka babaw, pirahan ka. Oo. Ano na ako pa? Tanaway na lang! Pampir lang! Pampir! Pampir! Wow! Ikaw dapat ang your wife. Wow! Ano ba yun ba? Ay, bukong ba? Kasi may yawan na tayo. Wow, Ano ba, ambal mo tayo sa bata? Ay! Salamat. Salamat pa tayo. Salamat tayo. Salamat tayo. Ano ba tayo? Hindi ka istorya, how? Wala mo ka beer na lawa. Wala mo ka beer. Ano ka sa linggo kayo? Ayan, Dahil ano pala ang banda Marian tayo? Sige, Barto na. Salamat ka ni. Dahil isan niya malayo. Ako. Sila, damdam kami. Nilipatan, gino. Abi ko kayo, may nagkatenda tayo. Siya ka naman tayo. Pero kayo, inat ko Tayo, may kagasungkod-sungkod kayo na tayo. Wala mo na. Wala ka nilawas na. Subong tayo pagsik na. may 5,000 naman sa bayan. Yaman. Ano, damo ro Tay daw. Tay. Tay. Hindi gini mo nga, ano? Sanay ka tanong, kaya mo kwarta kayo. Kaya mo iba eh. Eh, taguan, na taguan. Aray, ganun na, ganun. Ganda to si Lolo, happy birthday! Happy birthday to you! Tay, make a wish and blow your candle. Wish lo, wish. Ano wish mo tayo? Tapos Wish ganun lo. Kabay pa nga mga lawig mga yung All ikot. chicks to come. Ang panagan. Rawat nga wala sikap. Kag makapadayon. Pagkalagat si mo. Wow. Salamat. Blow your candle, Tay. Blow tayo. Oo. Diba? Tay, happy birthday, Tay. Wish namon, Tay, nga permi lang kamo maayo lawas ni Nanay Permi, no? Abot pa 100 years. Kabay pa. Sobrang mat, no? Sobrang mat. Okay, Tay, happy birthday. Nahilay ka man sunod na hapon, Tay. Ha? Lipay nga litay. Nahilay ka, Gem? Sobrang alipay. Tay, happy birthday! Tay, may gipadala si Marian sa imo na ako nga teddy bear tayo kay wala pa daw siya amo nanay na imo kukupan. Sa isa rin ka mo na, text na